Taga nga tigag bugas. Kani, sir. Ha? Salamat kayo. Okay na si ma. Okay na. Happy birthday. Salamat sa kape o bukas. Tagaan pa kag mayong panlawas. Sir, biyahe ka sir? Oo, pero hingaw man. Mingaw? Lagi. Nganong mingaw man? Nagduka-duka mali ka diya. Pahuway sa kay Kwan. Kapoy si Tuyo, ko'y pasayro. Ay, pasahero. Lagi, mingaw kayo ron. Napa may bugas dito sa inyong bay? Mau lagi, maningkam mo nga magkakuan ng ta. Kay, hapit na ba yung makurot? Taga nga tigag bugas. Kani, sir. Ha? Salamat kayo. Okay na si ma. Okay na. Taga magiging tigag kape nga Santon Plus Coffee Mix nga sa Salamat box. kayo. Kuya, tagaan tigag kape nga Santon Plus Coffee Mix tungod kay kaning kape ha, dili magpalpitate, di manghapdo sa imong tiyan. Nindot isang kape ha, kay di lang ginangapi kay ani gitambalan pa jud ka. Nay panahon nga gusto ka matug para lami imong tulog, inom og Santon Plus Coffee Mix. Happy birthday. Salamat sa kape o bukas. Tagaan pa kag mayong panlawas. Salamat, Sir Romelo. Gitambal ang pagkao, Santon Plus Coffee Mix. Mapalit sa mga butika nationwide.